Straight to the point. Ako ning tagag pagtagad mahigala. Naulahin ako gisgot ani. Angkon naman ko. Medyo naulahi ko gisgot ini nang gawas naman sa mga pamantalaan. Naunhan na, nagkagawas sa balita sa DYHP, no? Pero naunhan na kog-discuss gyud nga kanang komentaryo nang gawas na ni sa The Freeman, ni gawas na ni sa Sunstar, ni gawas po ni sa Cebu Daily News. Naulahi lang kita kay July 1 pa man ni nahitabo mga higala lagi. Unya daghan tagisgutan sa Kapitolyo nalipat nga ni amanday po issues Mandawi. Di gyud malikayan nga tumisgutan kay nag-viral man sad sa social media mga higala. Ang hitabo kini magud mga higalang Mandawi City. Kuan kini kanang naagyod ang sentro man gud ni sa Mandawi gyud na hitabo. Naagyod mahigala sa heart of the city. Naadiha ang City Hall, naadiha mahigala ang St. Joseph Parish. Naadiha mahigala ang Heritage Plaza. Gingalan ka nag-Heritage Plaza na sa City Hall ground. Mao gani kana karon manghigala ang gikonsider nga bag-ong landmark. Straight to the point. So part gyud ni siya sa Mandawi Heritage Plaza. Mao kana karon mahigala gi-feature din ha ang usa ka permanent clock tower. Kanang permanent clock tower gi-feature diha. Asa man tong iyang picture ani dong names nabatay picture na diha. Nasay kini permanent clock tower. So, muanha ka mahigala sa Mandawi City Hall, kanang ground yun niya, na diha. Makita ni mo ni. So, kabahin kini ni ang Heritage Plaza, kanang ground din ha, mga sukintig paminaw. Naagyod sa pinakasintro sa Mandawi. So, kung doon agad mahigala yung mga panghitabo nga, to asa hilit-hilit nga lugar, medyo puli na ito maingnan nga maka bantay. O ikaw ba maoy official sa Mandawi diha nga naa ka naglingkod sa City Hall, mahimo mayon wa ko kakita, pero kana nga naa gyud sa City Hall grounds, unya mao ning nahitabo gawas ini mga higalang ilang permanent clock tower nga gibutangan po ni mga lampos nga nagpalibot na mahigala sa kalsada kay mauna kuno kini matod pa nga new landmark. Straight to the point. Bag-ong landmark indikin. Ang ako lang natingadaan ba kay kini magud manghigalang maong project. Kini indikin galing na suito man kita Mandawi man kanunay magkakamo agi-agi da indikin. Bag-o pa da ini mong project. Natumayo pa da ini. Atol mga higala sa administration ni Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. Makadismaya gyud tuod. Kay mayo pa mga higala da kini. Unya kining mao mga lampos gibutang din ha bag-o pa kining mao mga lampos bitaw man tato mga higalag abi na kog karaan na ba kay matumba ng lampos gigunitan mo sa estudyante mga kaglaan kana bitaw nanguli nagikan sa eskwelahan ba. Unya kini go mga higalang mga estudyante makarelate magita nang pagpanguli gikan sa eskwelahan patid-patid lata ato mabot sa kay kini lagi mga higalang asputa anak sa pobreng matod pa nila kanang uban kuhaon mag-service hatod kuwag service kinang pareha nato mahigala nga BMW maning atong service BMW kay ikaw kay kasuway ka kay estudyante pata sa una elementary high school na college BMW kana bang baktas mintras wa. So kining mga estudyante pagpamauli nila mga higala siyempre maglingaw-lingaw ka ba kanang patid-patid lata na ug unsa ba gikabyunan sa estudyante kining mao mga higalang lampos sus na bali mo guna. Marabaw kang pagkakabyo niya mahigala kana kung binata na gud nga kanang kwan samtang naglakaw ko to siya una kana tama atong kanon kini kini gikabyunan sus na bali mga higala. Straight to the point. Nabali amo lampos ba ang estudyante taw ning dagan Pagtuo sa mahigalag nakasa sa intaon. Naglakaw ni siya gikan sa eskwelahan naglakaw daghan man yung estudyante kini usa na dag folder iyang gikabyunan nigunit ba lang siya na kay pamina ko dahil gusto siya mong paibot ba sus nabali ang puste nabali may gani kay wa siya maigo ug may gani kay wa puy laing bata nga naigo ug may gani kay wa may gali nagmotorsiklo din nga na-timingan narbay nagmotor ug may pagkabali anak nga nay nagmotor disgas siya mga kaigaan unsa man klasiha da kini sa project nga ang gasto ini matod pa sa to nakuhang report
gi-unveil kini pagmayo atol sa fiesta sa Mandawi isip bag-ong landmark sa city. Ang gasto mga higala sa relo landaan kanang landmark clock mga higala kanang permanent clock tower 4 million. Straight to the point. 4 million na daan kanang maong naay 4 million kana unya ang tibuok na kay do na may mga lampos nga gibutang ni apil ni gasto kini og 29 million tanan. Straight to the point. Kay 16 million allocated for infrastructure work while another 13 million ang gigasto sa lighting, equipment o uban pa nga mga beautification components. Straight to the point. So inay mga higala nga naa sa pusod kinapusuran sa syudad nga mo'y bagong landmark nga Hesus Ginoo ko. Nabali man mga higala. Nya ang abi nako ba og kanang di mapunot to mapasangilan Mayor Jonas Cortez. Good morning nimo diha Mayor. Unsa ba ning kalakiha Mayor nga imo maning administrasyon? Straight to the point. Lisod pod ato mapasangilan ani ang pamulitika kay human namang eleksyon. Salan ba ning kalakiha kini untang imong relo no? 4 million ang gasto ining relo ha. Matod pa sa to nakuhang report, kini 4 million kining mao mga higalang permanent clock tower. Mutingog hinuon ni alas 5 des buntag, mutingog ni alas 7 mutingog, alas 12 mutingog, alas 3 sa hapon mutingog ug alas 6 sa gabi mutingog. Unsa man mutukar ni inig tingog day? Mutukar-tukar dili ra. Mubagting lang siya, inana. Dili mutukar nga pagbantay mo nga kuan na. Pagbantay mo sa lampos. Ato lang ni agi katawa. Lisod na itong pamasanginlan nga. Natumba ang lampos yung ka nga. Natumba, kuana, pamulitika. Ang sa pamulitika ini nga. Igo man July 1 man mahitabo. July 1 man mahitabo. Igo man human ng eleksyon. Ug pasanginlan ng pamulitika, parehang guyen mahigala nga pagsulti sa microphone nga wa mo tarong insa tagay kog microphone ba tagay kog microphone nga dili kontra partido. Tagay kog microphone nga dili kontra partido. Kini usa man ni kontra partido ning lampos. Lesson pasangin lang politika ini kalakiha kay og makatingog pa na lampos mingo maday. May gani mayor kay wa ko matumba naning kamot gikundi ko matumba samtang nang singabot ang eleksyon. Nilaban ba po ni Mayor Jonas po ng lampos kay naning kamot sa di sa matumba samtang nang singabot ang eleksyon. Kana bitaw truck sa basura bitaday na inig atras na nabitay patingog-tingog day nga. Tapon nyo, basura nyo, itapon nyo. Aba ka mo tingog ni alarm clock nila sa talis sa kwan sa kinini ang Mandawi ba nga. Bantay mo, katumbahon ang mga lampos. Ato lang ni agi katawa mga sukintig paminaw. Hesus Ginoo ko mayo pa daining maong Hesus. Bitata to karaan na ba kay masabot na to nga karaan na maguna maong mga lampos. O ikaduha, di po na to mapasangin lang si Bising ani kay ang bagyong Bising. Kanang bagyong Bising nato pa mang weekend na ni balik sinuon tong bagyong Bising sa Philippine Area of Responsibility. Ang kuya to bubalik patog katulo, medyo mag-uwan-uwan mo tagamay nya. Na yung hinahangin gamay, kaya pwede may pasangin lang. Lisod yun mapasangin lang si Bising. Lisod sa mapasangin lang ang pamulitika, adto ginitugpas kontraktor, o adto ginitugpa ni mo, Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. O na'y prangka-prangkang pagka-istorya. Dili man, lisod man yun kayo. Hangag, pasangin lang ito si Bising. Kanya kanto si Bising, mingon Bising, ayaw ko pasingin niya, dinagali ko sa Luzon. Medyo alanganin yun ni Mayor Jonas Cortez. Alanganin kining kalakiha. Unya kinini ang talawag, no? Ang bata mahigala, ang bata taon, man isa ng bata yun. Ikaw dong ha, high school student, wa kay sa dong ha, balik kong eskwela. Nahadlok itang bata, hala, natumba, tawa. Nagbaktas ang bata. Baktas siya, nagdasa ko, mga estudyante man, dag folder, Iyang gikabiyo na, natumba.
Idagan tao ng bata may nakatumbas ya. Kini kun manghigalang inani, ako makarelate magita estudyante ta mga kaigalaan papadong panguli na og naay lata patid-patid lata hantod maabot sa bahay. Di gani kanadto mahigala uso gani tong kariton na ki kamantay ka kariton dili tong kariton nga kanang kargahan gyud kanang naay mga box nga kuan katong kariton mga drive ka mura kang motor-motor. Pag uso ato na sa koy kariton sa una para malingaw ka ba inig uli sa bahay ba. O di gani, pag usos karang, na may karang ka ng kawayan nga tag-as, bitaw ikaw ni Muel, nakasuway ka na, Nems? Apil po karang-karang. Kini taon mahigala, estudyante way sa, ginoy, dong, wa kay sa, dong, ha? Nadlok itong dagan taong estudyante, nakasama siya, hunahuna sila, nakatumba kong puste. Wa kay sa, dong, ha? Balik kong eskwela, kabalaka, ha? Hadlo kita siya nga nakatumba sa poste. Ang sad-ad ini ang kontraktor o niya adto ginitong Pamilyo Jonas Cortez. Mao'y ato pagkasad-on ini. Straight to the point. Taniyo mo na ho. Tanawa ko na waman mag-uwan-uwan. Way uwan-uwan tanawa mga estudyante o alas 6 sa gabi ini mga night high school ni sila day. O inana no? Nanguli sila mahigala gikan sa eskwelahan. Nagsiga na Jesus Ginoo ko. Ikabyunan niya kanang nagpaibot-paibot paminaw ko lingaw ni bataa. Kanang wala ko sa muna-una god. Wa sa mo nahuna lang ba niya, kabyon siya. Natumba, pagkatumba, hindagan yung taong mata. Pwedeng lisangan niya nga nakatumba sa mahigalag poste. Kini wa kay sadong, ayaw kabalaka, balik tong eskwela ha. Kuan dito, ayaw kabalaka nang kuana, wa kay saan ni. O tanawa o. Kini bata mahigala pag paibot-paibot na niya nga aron nga kanday ba. Ay lingaw gud wa na siya nahuna niya. Iya na lingaw sa kuan samtang nagbaktas ba. Wa man gani ni sak-i mga higala niya. Wa masak-ang ang lampos wa po niya uyuga. Wa gyud. Kaya mo na may gani kay wa sa maigo. O may gani kay way laing estudyante nga naigo. O may gani kay way laing mga motorista nga naigo. Straight to the point. Naa sa heart of the city na hitabo grabiha sa harap-harapar naman sa kaayo. Straight to the point. Balikon ko, lisod pa sa nginlan na itong politika ani, kaya nahuman ng eleksyon. Lisod pong pasangilan ang bagyong bising, kaya dito ra sa Luzon, O niya, wala po'y bagyong bising, dalawa ko, wa man ni mag-uwan-uwan. Natumba lang kalit ang lampos, pagkagabok din ang mga lampos. Asa man tong iyang kuandong, karong gipatangtang ng Mayor Junkie Uwano, gipatangtang tanan, kaya delikado ni. Kinsay kontraktor ini. Kay ngano 29 million kining gasto ani tanan? Mao ni na ako no gibutang nga ko na mo ni ang punuan Ako ipakita sa social media na to. Mo ni ang punuan mga kaigalano. Gibutang nga gilo nga kwan para nga makita nga kwan kana na ang bagbantay mo den dapita ha. So kini ni ang kwan ni siya. Unsa man ni dapat ni warranty kay bago pa man ni. Kinsay kontraktor? Sayo pa gyud kuno ang kamot aning clock tower sa Roman numeral number 4. Kaya sabi ato pwede na ito mapadulan kay 1 2 3 kuan ko na to kanang ipaduol ko na to ama to names. Pwede ba na ma-zoom in? Mo ni 4 million nya kanang 4 million na nga relo no di makamao mo ihap. Kaya gigamit ani Roman numerals man. Tara, Roman numerals ha. Tanawa be. Og Roman numerals gani kanang alas 12 X man na kay kanang X10 man plus duha ka I. Mo nang alas 12. Kanang alauna usa na ka I. Nya duha ka I, alas 2, alas 3 tulo ka I. Letter I ba na, Roman numerals. Ang alas 4, ang alas 4 usa ka I unya na V, no? Kay kanang V5 ba na. Imutang ang I sa una, kay og imong ibutang una ang I, sunod ang V. Kay kung imong V 5 na, og V nya sundan og I 6 na po na. Tanawa na sayop mang higar tawar 4 million ang gasto ni. Ba't sayop? Kaya ato padulan nga mayo. Tanawa ang number 4, Roman numeral mga higala gigamit. Ang number 4, upat man ka ay ni. Wa gaba. Kinsa mang engineer ka bright pasad ning mao engineer.
advisean man kana pagsugod ana kanang high school ka pa dong kag college nga ikaw dong bright man kag engineering dong. Kining mag-engineer bright man kag math dong pag engineer dong. Katuuban po na ikaw dong. Dalawa ang Roman numerals. Dalawa ang alas 4. Alas 4 mga higala. Inay ang alas 4 gani kanang letter I o letter B. Mag-una ang I. Kay kana mga higalang I kung tuwa na gani unahan sa V, number 6 ang puna. Number 6 ang puna. Kanang V may 5 sa Roman numerals. Kini mga higala ila kay upat man ka I ning number 4. Sus, perting mayuha gyud kayo. Mo day 4 million ang gasto ining maong 4 million ang gasto ining maong clock tower, 4 million gi-emphasize gyud sad nga nasayop nang pagka number 4 diha. Unsa man ni ang ganang mga estudyante Mandawi ini makakita mga kahigalaan. Og moingon kag 4 million ang gasto niya kanang lain po kay 4 million upat ka ay oy. Ila na gi-modify ning ilang Roman numerals ya. O dili madag Roman numerals kay kining Roman numerals gud mahigala kanang grade 1 ka grade 2 di ka kabasa ng Roman numerals. Ari naman sa grade 4 siguro dai. Kinumdum ka dai. Grade 4 naman ang akwan. Og panalitan og kan may pagiditso na nagnumero diha oy. Nganong Roman numerals pa man na din ha. Wala na lang tagamit-gamitin ng Roman numerals. Tanawa, ang number 4. Ang number 4, upat ka ay. Oy, naunsa. Kaya mo ni nagastog 4 million? Bright kayo ning mong engineer ini, bright kayo. Bida ka, bad umin ng daan kining maong relo. Muna nga, purbida. Ana, sus Ginoo ko. Mayor Jonas, good morning ni Mayor. Di ginawa pasangin lang politika na Mayor. Kay, og pasangin lang ni mo nga kining maong lampos nga kontrapartido ni. Og makatingog pang lampos, may lampos, may ginay Mayor. Naningkamot yun kung matumba panahon sa eleksyon. Askang paita ng sitwasyon na. Agurohoy. Mayo mo explicar kay ni Mayor Jonas Cortez, ha? Naunsa naman ni kalaki, ha? Asa na magkakaroon, Mayor Jonas, ha? Nagmotor-motor ka din, ha? O nasakay-sakay kasi mong kabayo? Lisod po niyo patsil-chill lang tayo ng kalaki, ha, ron? Ato lang na ipadayon o niya taon-taon ha. Kaya tungod kay mag-Arimin 558 Manila man ta. Inya padayon tala na inyong taon-taon. Pero porbida, Mayor Jonas, naunsa naman yung kalaki ha, Mayor. Oy, Ginoo ko. Ang numero palandaan sa... Kuan, wala mo kabantay, anak. O mo kabantay, gipataod na sa ninyo. Konkreto ka na. Nya, permanent kuno kini. Permanent clock tower. My God. Kining engineer ani wa ka lusi ang dunggan ini pagka elementary. Unya ni apay lampos nga natumba lang gikabyunan sa bata. Agoroy. Mayor Jonas, ayo sa chill-chill da, Mayor. Klaruhan ni kinsa ning kontraktor ini. Kinsa ning kontraktor ani? Ngano man ni, ha? Unya kontraktor ato basulon ani. Unya mo yung kontraktor nga unsaon taman gyud sir nga kini ni ang budget ko na ni sir na ibanan naman daan sir. Kinira bang mga project sa gobyerno? Public knowledge ba na? Ako di ko mamasangil basta-basta pero matod pa nila doon na mag-SOP ini. Ano man yung gabok man kayo? Ano man yung magkadimaon ng numero? Sarilo. Nya nganon dali man kayong natumba tong poste? Ngano man to? Unsa man to? Putaw tong gigamit ato? Unsa man to? Pagkahumok bang natumba? Ngano man? Unsa klasiha ka na? Yang kontraktor man itong basulon. Umoy yung kontraktor nga. Daghan mo ko gibahinan. Musugot kag sa dili, di pwede mapasangilan ang bagyong bising. Di pwede mapasangilan ang politika. Di pwede mapasangilan nga dugay na kini mong puste.
adto tugpa sa kontraktor, adto ginitugpa ni mo Mayor Jonas Cortez. O di malikayan. Ako di ko mo muhatag og konklusyon. Apan di malikayan nga ang mga tao makaingon gyud, makapangutana gyud, wa ka ni dakong korupsyon nga involved ni ini. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point.